Anyang laki din. Rhea. Ay, adda ko makayat kung nga ipudnukan ka. Rabi una yan, Mani. Itay pa yung urayok day tanga ipudnom. Ay, wala niya. Makaturturugan ni uncle mo nga itay pa yung agururay kan kaditarwar. Ay, uwan nga raw. Sipat ijay takyag kan rupa na. Inibus samot ten tilamok. Ay, ipudnok nga raw kan. Tiyan niya. Ipudnok Akayat kong ti agawid. Ay, sige. Good night, Mani. Ay, kita man titakyan ko manawi, nagadon tinagkagatan ti labok. Agam, uray no kasta, sulit mait, tanapasyar mo ni Rhea ako nam alam mo kay. Anya, sinong bata na kan? Nagawid tanang kan. Apaya nakadubog ka. Sung bata nakman manawi. Sinong bata nakakadin ni Rhea? Kasano kumasong batan nak? Kat awan pa'y mat impudnok kan ko na. Aniya, ay ipudnom laang matikayat mo ken kuana. Anya ko matinarigat dita. Diyak kabala nang kal. Ay na, permi matinervyos ko. Idi agsango kamain. Kunam nga aguray aki Jerwar, tasikat ti makaambaw. Nagbayaga ka na gururay Jerwar. Ang tagayam, saan mo mata na ibagati ayat mo ken kuana? Ay, ito no maminsan to na, angkal. Ay, awanan. Saan ka na makaduan? Mala, agawit takiday. Dila mabaeng laklakayan. Agbabae pa'y laang, ha? Bigbigat nga agong unget ka man nanang. Kasano ajak agunget? Day taamam nga ag 17 an taon. At dapay la textmate na. Dilagbain, manon ti apo ko na ititumang agbabae pa'y laang. Ay, bayan nyo lata, imbag aliw-liwa na mait. Anya aliw-liwa sasawa mo't si kamanaw. Nakababain ko nam kit di Nanipod pa'y ngamin iday. Mahiligan iti babae day tanga mayaw. Ni tatang? Oho, imposible mo't Kawamag, babae raw ni tatangyaw. Ne, apay asa anak man lang nga imalakin ko na. Anya saan? Kano permi nga agkarkaro pa kayo? Kada kayo amin nga kakabsat. Sikati permi akarupro pa ni tatangyaw. Wen iti lang agpadpada kami. Hanggang apay asaan ko ala ti kinababaero na. Na, kaya't mau tagbalin a babaero akas kan ko ana. Ay na manoy, sakit ti ulo anak ko, nutuladam ni tatang mau. Ni Manoy ngay. Ijay trabaho na. Ay, panagkunak sana na makaasawa na jay akanakak. Pagkunamag. Kano manot taon dan? Ha? Awan pa'y asawa na? Kano ko na akinaduam kano anapan nagaram. Wen, punaw. Agam saan namot ana ibagatirik na. Na, taapay asaan. Ag nervyos ka na? Ang nervyos. Kano nagtaraki abaraw. Maha, kada takrot matiti babae. Na, apay ngay. Kani tatang na, oray italakayan, agbababae lata. Ay, saan na natawe, ti ugali ni tatang na, anaasam iti babae. Sapay dadakulan dagiti tarakan na ababoy, ako nakapagkasar na. No, adan ikasar na. Ay, saan ka amang namnama makaasawa di buridak mo? Kano nagtakraw titi balasang? Muna akong ngagawid paray. Agawid kan? Kano niya pa ilang ti oras? Adda nga mi na ospital ni Mrs. Cow.
agsaksakit aya. Nalipata mo na ya, nga aganak itan ni Mrs. Kao. Ay, masigugmanan. Kano ka ano lang ang aganak? Kag, aganak manan na. Nalibtak ka. Tinawon samat nga aganak ni bakit maparay. Kag, kapigpigsaan ni Manawi. Ay, inraman mo man ang tinagan ko. Nagluko kan. Mala, hingka nga rutan. Ay, aguray ka man gayam. Apay, ada nalipatam? Kumusta nga iterar mo mamalasang? Ada yamay. Anya tinagan na itayan. Awan, agawid ka kitin. Laglagi pag tinagan na jarar mong paray. Ay, malagip kaun. Wan, Ria tinagan na. Saan ka day? Oh, anya ngay. Da kayo ka dahin. Ay, awan. Ha? Binasted na kakaday. Jak na arom pare. Abay ngay. Nagkaapoy kan. Anya ti serbita kinabarawm. No di mo maiturod nga ibagatirik nam. Umay ko nagasin ni Manawi. Saan pa'y ba't anagaw awayd? At dalat tamot ten ijay taltalon na. Ne, apay. Saan anapan ijay kasaran? At damanan agkasar? Ay kiun kinubarkada na ijay agkasar. Ay, apay, saan amapan? Saan na siguro nga amo ang agkasar? Apay, saan na nga mo? Amon to pa'y amin natatao dito'y baryaw. Isuntulakid din ti saan kagayam na pa'y. Wanaw, mabain amapan. Amin mo lang ang kapagbainan. Pati balasang, kabain na nga arman. Saan na nga rod anatawid ti kinababairo ni tatang na? Ay, isulangan tinabat-bati abaraw dito'y baryo tayaw. Kasano ngaya makaasawa no kasta? Nay, kabagays, mabisinan dagiti baboy. Mapankuman pa'y idapakanan. Baboy ka din ni Manoy Dagijay. Wen, sang apulo damain. Ay nagadumagayam. At dapay 5 abaka na kendua anwang. Ay sus! Apaw! Ay kat agkasal ko mga rudin Nagadumagayam madingwan na. Ay Manoy. Manoy ka na kan. Ni Angkal. Nagapam. Nabartag ka man. Nakainumaglaang basyait. Tagapuak kiti kasaran. Apayasan ka naban. Kantsawan daktumanan dagiti makakita kanyak. Nagkapoy ka mo ng gabi nga agaram. May saka mo tamang kantsaw kanyak, Angkal. Naskan abag-asawa ka. Sayang. Nagagat ka pa mag-around. At dapay kidi urnong kon ijebang ko, Angkal. Agasham dat. Dagita ay gamba. Anram ngay dagita. No saan ka mata mga asawa? Ay, sa anak san ang mga sawa, Angkal? Anya? Diya saan? Ay, mga asawa kan. Das ka na panunutam dito. Mga asawa ka. Ay, Angkal, saan mo man nga ipilit? Ay, Manoy, umasyadag ka dito'y amay ko. At ipagakan ka. Anya day Angkal. Nakitak ni Ria ijay kasarana. At nagisalakan ko na abaraw. Anya, Angkal? Kahit di mo ko na nga ipalubos mo nga aswan di sa bali ni Ria. Ay, saan Saan ko nga ipalubos? Ay, mulagayam. Ay, naskan nga rin Nga ipatangkin mo. Ti anya, Angkal? Naskan ang matagi ko am ni Ria. Matagikwak ni Ria.
Wan, kasta kaanakan. Ipatangkan mo. Ay, nasken ang matagikwak ni Rhea. Huh, armak ni Rhea. Ay, kasta kaanakan. Paray, umay ko man buludan jay aradaw. Inkalatalanan paray. Saan mo kada kasapulan, paray? Saan? Adda pa na kita. Iso nga usarim laeng jay aradok no kayat mo. Madamag ko lang man. No sa dino ti papanang paray. Mapanak managarim paray. Ha? Pudno ka di day ta paray? Ha? Nasken ang matagikwak ni Rhea. Ha? Kasta ati malalakay, paray. Sige, ituloy mo. Tasakpay lang ti makaamaw, jay taltalon mo. Mayati makikapi dito'y balayo Ay katagkapi kalata. Kagat-gatang ko jay kapi kan asukar may. Ay, nay, nimit manoy day ta sumungad. Nay, itaman pa'y analagip na ti agaway. Ay, kasla seryoso matirupan Ay, umay nan sa ilakon dagiti taraken na ababoy Ay, manaoy. Apay nagawid ka. Ay mapanak managaramang kan. Agaram ka kunam. Talaga ang makaungatan ni Manoy. Paypaysunan dya imbagha na mapanagharam. Ay katparta ka maanak kaw. Tapartyon tayon dagiti baboy mo. Ay kadwaan kan ang mapanagharam. Ni uncle mo ti escort mo. Imbagla ka duam. Saan ko nakasapulan ti escort nanang? Ay naturad ka magaya mag. Kuna ni uncle mo atakrot ka. Na, seryoso ka ka di Manoy. Asaan mo akasapulan ti mangkadwakan ka? Nasken ang matagikwak ni Rhea angkal. Na, Nangag mo manang kao. Agparparik na kanya kao. Sumarunon ni Manoy. Ngagkalay siya. nagsapa pa'y mat. Umay ka nagpasyal. Nasapa ayan na ito'y. Kadno sumipngatan. Sa bagay, ang mga nutumalyaw kan tumangad kan tumalaang manen iti mano nga oras. Tadi mo mo't maibaga, ti kayat mo nga ibaga. Aging kang agpakada kan tumanen nga agawi dun. Saan na nakasta ti mapasamak Rhea? Sa bagay, nasaya at mat no nasapa ka, taadda pa'y sumaruno amang pasyar kanya. Saan ka kuman nga agawat pa iti sabali nga agaram kan ka? Taapay kumasaan. Gaputa. Oh. Agkalinduusan ka mutun. Agnervyos ka man ka din. Ay, kayak na ito'y. Oh, ang mga numaatake ka mutun. May kan Manoy. May kan. Saan kang agbatbati? May kan. Kita ang manday ta. Ay na, saan ka ang maawatan? Kasla saan ka manin ang makasaw? Medyo agnervyos na tao. Ang Rhea. I love you. I love you very much. Very much. Nakasagana ka mang ikalaysagan ka. Nulakid di songbatan na kita. Nagpartak ka mutun. Agkasarta na dagos. Ay, kita niya nga adamot pagkalaysatan. Adamot baboy kanuang ko. Adapay bakak. Nalawa mo't jitalon ko. Anya kumapay nga iti biro kong kanyak. Sa bagay mo't kit di Ay, kwa. Itatanayib kas kontirik na kan ka. Ay, agkasartan Ay, isaan tan apabayagan pa Uwan ko namon. Aguray ka.
Agpanunutak pa'y mo't na. Ay saan ka nga agpanunot? Uwan ko namon. Taumulin dagiti nagandak kanyak. Daytoy alaklakayan. Sa bali manon, ti textmate nan, ay babairo at talaga. Ay, nanang, ay saan ka nga gungat? Makaungetak kinitatang mo. Ay, mapantayon umuli. Ha? Saan ka kadi amang rabrabak laang anak ka? Napan ka lang nagaram, ita umuli tayaw. Uwan nanang. Ala, ay aba mo ni tatang. Ay, aguray ka mo't ah. Jakpay napakandag iti babaw. Day tati usaran ming agkalay sa kinireya nanang. Naaram mo laang ni Rhea. Kituan ah. Ay na, bilibakan ka anak ka. Natawid mo ni tatang mo. Ay saan? Saan nakababaero nanang? Kaya't ko asawaan, natawid mo ti kinaalis to na iti balasang. Ah. Kasta idi inaram na, kasta unay ti alis to na. Ah. Ay mala, mabit lang tain nakpagsaganaan ni tatang mo. Ay, lakay! Mapantayo ka no umulay! Lakay! Nay, agkalay sa kagaya mo na talaga ka anak ka na. Unang kal, kung nakmatkan ka. Bilibakan ka. Ay, unang kal, narigatan no sa bali ti pagtungpalan ni Rhea ngay ayatan. Ay kawan ah. Kablawan na ngarudan ang kal. Ay una. Kablaawan ka, manoy, kanakan. Kasarmitan kin ni Rhea. Ay sos, day tati atendara man kag. Makaigo pagmadlangan iti napudot at ikaw. At dapay iga daw ko naman. Sa bali at talaga angkal, no makaungat ni Manoy. Ay, pudno day takanakan. Ay ala, inak imbitaran dagiti kakabagyan tayaw. Siguradaw umay daamin dagijay. Ay kwa, mabitlaag. Apa yang kal? Ano di ko na mapit sa ti panagkalay sayo kiniriya? Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay panang tarabay. Anyalaki din! Bumatangak man iti bagas. Manuakilaw, May salaang 60. Nagngina mo time. Kag talaga mo't anangin at ti presyo ti bagas ita. Nay, mabitlaang. Tabilangak no mano ti kwartak. 20, 40, 60. Aday ta. Ato'y ti bagas. Arak ngay, jay tubay tao. Nangin at ti arak. Adda kwartak. Anya lakit dain. Panagkon ko ng kanyak awan ti kwartak. Kag naglaing kagayam ngagreklamaw. Na, adamot gayam kwartam abuo alimagasaw. Dua atubay tao. 70 ti may sa atubay taw. Amok ka. Nubagas agreklamo ka. Ngam no arak, awan reklamo mapulaws. Asusweldom lang. Di mo kunaan nga awan apulos ginatang mo. Dayta, bagas. Na, daytoy laang ti ginatang mo. 7 tayo amangan andong. 5 dagiti anak mo amangan. Plus sika kensyak. Sapay nagado ti kanam. Daytoy laang ti ginatang mo abagas. Katilugaw mo laangan Na, anya dayta nakabulsakan ka. Awan. Kitaak no anya dayta. Awan ko naklangarutan day. Dua atubay to. Agasam nga iti presyo dayta dua abuti ti tubay to. Inggatang mula kumaaminin iti bagas.
Hoy, parandaw! Apay pare, Martilyo ka, martilyo dita. Intabay merienda. sa anak ama nagmerienda pare. Umay kakitain. Manulang madya soft drinks kan tinapay dita kantina. Sa anak pa yung mabisin. Makamu ka. Agulser ka. Nubaybay am tabisin mo. Nagkapwam! Nagudungak na. Napanak gimatang iti bagas mi. Ay na, di ka pa'y lagimbol pa iti sa nga kaban. Pangalaak ngay kuma iti panggulpik na. Apay, manuti bagas ijay palingkay. Ngimi naman kit din imbes a 60, nagbalinan a 70. Ay, iso kita saan akong ngaglaklako iti bagas. Tangumi naman saan kan ngaglaklako iti bagas, nana? Saan? Jay laengen mabili iti laklakaw. Anyangay dagita ang mabili. Arak akan sigarilyo. Iso aya. Wan, uray pa'y nga tangumina da. Awan agreklamo. Gatangan dalata. Kaskin nila kay ko nugumatang iti bagas, may sa kilo laang. Ngem no arak anak angingina, dua tigatangan na. Awan pa'y pulos reklamo na. Ay, pudno takunam. Apay, agawid ka. Nagsapa pa'y lang. Anya na saba. Kat no agala sa isang. Nasapa pa'y. Hinta kita ginom. Awan kwartak. Siyak ti makamo. Ada kwartang baray. Ada, awisan ka ayan o awan. Sigurado ka? Kaya't mo nga ipakitakan ka. Sige man. Ada amat katwalit ka. Makitam da ita. Nay, ada nakaipita sang haribo ti tawalit mo Ilemlemeng ko Narigatin no makita ni bakit kaw. Di ka payag merienda pulos. Ada magayam kwartam. Manumat nga arak ti magatang na day tao. Nasaya at tanagawid kan. Balayan dito. Ayan ka. Anya ti panagkunam. Ijay ka pa'y lapag-iinuman nyo? Ha? Kung nagnoy ka bakiran ti ayan ka. Anya ka bakiran? Katliyon ti kasang sangaw. Pagpungpung tutunak at talaga andong. Ah. Ayan jay ginatang mo asidaan. Sidaan? Adayay baga magumatang akit sidaan. Nabartag ka anagawid. Awan man at inyawid mo asidaan. Naginamatang amin ti kalunggong itan. Naiturad mo tigimatang iti arak. Ngam di mo man lang naiturad tigimatang iti sidaan tayo. Mabisin kami. Nangag mo. Mabisinan dagiti ubing. Ay, pagsidaan ba lang ay di bugong? Unay ka na. Irresponsable nga ama. Ay, katabno at daraman na. Bugong kan mantika. Anya lagi din. Mangantahan parandaw. Itayak pa yung mabisain. Una, mangantan. Anya na ita si daong. Dahito laang. Anya na ita. Soy. Wen, ano san ti adda? Day talang ti si daong. Anya nga iti pamigsam nga agkiwar iti siminto. Inton madamdama. Awan nga rod may gatang. Ada may gatang mo iti arak. Awan may gatang mo iti si daong. Anya laki daing. Nanang, balon ko ngay. Awan kwartak ita anak ko. Ingka payla dumawat kinitatang mo. Awan matlati itad na. Adda kwarta na. Ingka dumawat kan kwa na. Sige nga rod nanang. Tatang, ikanak man iti balon ko. Ne, adaya met kwartak. Kunakon kat. Anya nga awan? Awan nga raod. Ikam ni Jenny iti balon na. Awan maitid ka. Aga pa kayo manan. Gapula ang iti balon ko ije iskwilaan. Igatang kula ang iti bagas na iti kwartak ditoy.
Anya lakit din aya. Nay. 5 pisos? Anya nga'y timagatang na daytoy tatang. Mano, tintad ni tatang mo, Jenny? Daytoy laang nanang. 5 pisos laang tintad mo. Ay naawanan timagatang dayta ita. Nayunam mo't Nay, anya nga'y kumatay inayon ko. Nayunam kunak ni. Di mo urayan ang makaungat ak andaw. Ni- Mala daw ako ni eskwelaan. Ikanda kon ay itibalon ko. Agsakit mo't di tiyan kon bakit. Dayta ti sakit dagiti mahilig iti arak akaskan ka. Saan nagagang angaw? Talaga na sakit ti tiyan ko. Ay ingkag pa-check up Makapagpa-check up. Di mo kayat ti agpa-check up. Tamas pilyam ti gumatang iti arak ngem dayta salunat mo. Unak manunapan ka nagmerienda. Anda ka mo't gayam dito ilikawd. Idak man. Nasakit ti tiyan ko paray. Jesus, delikado na ita. Kasapula mo ti doktor. Saan mo't siguro delikado? Ay, katitipid mo da ita ni ti kanaw. Arakit di ako nam ti agas na. Sika talaga. Aginom tayo manan matamdama paray. Ureg sakit ti tiyan mo. Wan, isong arod ti kunak nga agas na. Arak, anya lakit din. Nanang, jay kanan mingay. Mabising kamin. Aguray kayo, ta ikirkirog ko pa'y dayto inapoy anak ko. Anay, ikaw. Ay, Ni tatang yung, anay ka. apay, agan ano? Itaray na ko ni sa ospital. Matay ako ni ti sakit ti tiyan ko. Aguray ka ata, parubwatak pa'y dagiti ubing ama pa nag-eskwela. Anay ko, nagsakit na talaga ti tiyan ko. Anay. Day takot ngamin, kaiinom mo iti arak. Itaray na ko na sa ospital. Bakit? No di mo ba'y kaya ti mabalo at di na oras? Apay, asino jayin lugan da iti tricycle. Ni pare andong nana. Napurwan sa mo, jay sakit na. Anya ti sakit na. Jay tiyan na, ti agagalan na. Dayta, kaiinom nan iti arak. Isumuti ko nagdayta ka. Agasam nana, maiturod na ti saan ngagmerienda. Kanagsidalaang iti sawi. Tapno da may katang na iti arak. Ay, pudno dayta. Dito'y tupay kantinak. Nagado a reklamo na no gumatang iti bagas a may sakilaw. Nangina ka naw. Agam no gumatang iti arak ay na. Uray la dua butilya ti gatangan na. Agasam day tangay, inyalagi dahin. Ay, sus, delikadon san. Anya delikado na na. Addan sa mabalo a kaarubak a di na oras. Anya ay ti ko na ti doktor bagay. Anya kumangay iti bagana. Gapo iti kaiinom mo iti arak. Iso nga agsaksakit day tatyan mo. Hindi nakman paglibakan bagay. Sa anak nga agliblibakan ka. Ibagam nga min ati pod na. Kayat mo, taayabak jay doktor. Taiso ti mangibagakan ka. Ano di mo pa'y sardengan ti aginom iti arak. Ison ti patay mo. Ay, sus! Apay ngay andong, tagpilay-pilay kamot amagmag na. Nasakit pa'y lang amin ti tiyan ko nana. Anyayati ko na ti doktor. Awan matkit de. Ay, swertem pa'y lang aruda. Tasaan anak aruday tasakit mo. Gumatangak man iti bagas nana.
Ay bimaban ti presyo ti bagas. Saan ka mo't siguro nagreklamaw? Nasaya at ano kasta. Manon ti may sa kilo nana. 50 lang. Nay, nasaya at manno kasta. Arak ngay, sagmamano. Apay nga uray mula iyarasas kanya ka dinamag, ha? Ay, damdamagag lang. Ay, day tatingin mi na. Pati sigarilyaw, nagdoble ti presyo na. Unay mo time. Noan niya pa iti kasapulan ti bagi. Iso pa'y mating umina. Ay, reklamador ka talaga. Anya andaw. Anya kalakit din aya ataaw. Day tadya bagas sa ginatang ko dita kantina. 5 kilo ti ginatang ko. Talima ka. Nasaya at mo, tabi mabanti presyo. Diyan nga'y sidaan. Ano san tayon ati agsida iti asukar ken kapay. Nauma kaming kadagiti kakabsat ko iti kape kan asukar. Nangag mo andong. Ay, Jenny anak ko, nagsapa da kayo a pinagawid Adda ka numat meeting da, ma'am. Ay, tatang. Anya dita nakabulsa dita pantalon mo. Ay, awan. Anya nga agpaiso dayta? Sardinas? Sana sardinas. Arak nanang. Duabuti ti arak. Gimatang kamanen iti arak. Kat imparit lang arudan jay doktor mo ti arak. Aguray ka man. Talaga pagpungpung tutan na ka. Ay, anya ti aramidam. Jenny, iyawat mo day tawalis. Darasam! Ay, Nanang, mabit lang. nagpaiso. Napanay nala ti walis. At uti walis. Yag mo anak ko. Ay, di mo ilayat day ta. At ako mo tungak no panguran na kitiwalis. Ay, agtal na ka kuma. Talaga pang panguran ka no di ka pa ilang balbalew. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay panang tarabay. Anya laki din. Beshi, pudno nga ta tinadamag ko. Ha? Anya day ta, Beshi? Ada ka naman ni Mayang i-hospital. Aywan, puto day ta, Beshi. Idi pa na minsan nga aldaw nga day jay. Apay, agbugsot nga tan, Beshi. Anya? Ay, ka talaga. Judgmental ka Nakunak aday ta, tanagalas mga mintugali na. Kumbaga, isu dagiti tattao asaan akawalan amakunkuna. Sa bagay mo't kiti Nagalas mo't ngamin to ugali nga. Katwan mat, norarigan, kat adda aming keng kwa natin nagalas nga ugali. Ngam saan pa amatay day ja, Beshi? Ha? Anya laki din. Simrulaang manin ti sigo ta sakit na. Ti sakit na nga ulcer. Nay ina, natrigger siguro gapoy ti saan napanpanangan. Isuman, mare. Agmalmalamat ngamin nga adalatan di takaruba ang makimarmarites tawanan bayin. Hay, kunak laki din no, agbugsotan. Tamaksayan ko mamo, dagiti chismosa kan naglaing nga agsipot iti biyag, takin biyag dito'y lugar tayo. Anya laki din. Di pa lamak, apo nagrigat agilunlunod. Nasaya at nagranata bakla. Nina naman. Imbagak mo't ka na kayo idin, asa na bakla tiyawag yung kanyak. Ano ba yan? Anya? Nagpintas lang aro din tinagan ko purita. Maalawanan purita no purita. Anya tibagayo nana. Sa ludsudak lako man no pudno tinadamag ko. Nga da ka no di ospital ni Mayang. Sika ti kaaruba na, iso nga amok-amom. Ay na, nana. Idi pa'y ana minsan nga aldaw nga dahin jay. Ngamsan pa'y amatay dahin jay. Una yan.
Oy, sika talaga. Salsalod-sudok laang no pudno nga adayjay. Saan ko adamdamagan no matayon wano anya dita? Ay, salbag ka talaga. Mahirap mamatay ang masamang damo kung nata nga ron. Sa bagay mo't kiti Kat anya ngay kano ti sakit na. Tisigo ta sakit na na. Ti ulcer na. Kasta ka de. Ay, piman mo't ni Mayang. Gapoy ti pan naka-ospital na saanan anak kamaritis iti manungal daw. Aniya lakit din. Ita ta nakawid tan. Pangaasim tamangan ka kumaiti husto nga oras mayang. Ay, wan ka dila kay. Un kawin. Intun kwan. Kachichismisyo karagiti balam amarites. Isuladay ta ti saan mo ama ipangpanganan salbagit di. Ay, aday ta ka man ako nakon. Gaputa pa ilangan di ospital nga mo manaungaw ka manan. Saan akasumana o akastoy no saan akas tataramid mo? Malawanan! Una tumat ngamin ti makimarmarites. Ngam ti pandangan mo. Una yan. Nita, itultuloy na. Marangrang akton niyaw. Nya. Nawan tinasayaat nga ibagang panawan nak. Sumanao nga. Ngala. Intun adan tumanin ti paka-ospitalam. Ibagak tumad day taking kamaya. Anya? Pagsaya atam ti maibagbaga. Ngam kastagi din ti sungbat mo kanya. Taka man langan. Ay naapaw, si kamagaya mayang. Ay na, nakigtutak pa nakakita king ka. Si kakit dimot? Apay nagalasak launay? Tamakigtot ka akasta? Una yan. Nakigtutak tatamok ngamin kad ada ka pa ilang i ospital. Nakarwara ko, hindi na minsan pa yung aldaw. Kasta ka na Kit na yung bagman, nailasat mo. Kunaklaki din no ipamo. Ay, sayang. Amam si ka? Awan na talaga tinasaya at apanakisarsaritam. Kaslad na nasaya at mo tapan nakisarsarita mo. Apo, kahit kumusta nga iti saksakitam. Mayatay. Mayatan. Naku na ti doktor, ang masapul mga anak iti husto nga oras. Di ka pala impamay. Ka mga may. Sige nga min ka uray mabibising ka basta dalagiti ka chismis mo. Mayatay. Nagadukot nga ibagbagang bakla. Ay napudno mate. Uri agmalmalam kayong agchismis kit okay laang. Sana yang. Malahuston. Nagkaranting mo to. Di na pala impan. Ay, di ka pala gyaman ata nalasatam na ita ulcer mo. Kanya laki day. Ay, una yan ate kastoy mayang. Awan lang aro dun di makukwarta. Ngam ni, adda tamarin di ospital. Uwan nga rod lakay. Ay, sumot lagay masan analawag ti panagkitak ta sumruman ng ti diabetic ko. Awan pa'y ti mano abulan tinapalabas. Manipod na ospital ka, gapu iti ulcer mo. Sa ita, diabetes manin. Sano da ito yun lakay? Sa payawan makukwarta ta ita. Dahita nga rod kahit. Padasang man pa ilaang ti mapan umutang kadagiti kakabsat mo lakay. Anya? Amumutan, awan ti mayat nga agpautang kanya. Wan mayang. Patasik ti mapan mangibaga kadakwata yung bigat. Ano sama si kapay lang dito ospital tagdiskitara kiti kwarta. Uwan lakay. Inton makarwarta. Tung palam ngamin ti baga ti doktor keng ka. Pang-asim kumamay, mayang. Oy, Purita. Adamo man ang tinakita kapos ni Mayang iyepis mo. Ha? Anya timpos na ya? Adamo man ang timpos na nga dada i ospital. Ayun ko mare. Na ospital man ang po iti diabetic na. Ay, hala. Ang mga no isunti patay na nga taa. Matay mo't siguro ang daya Mayang. Hoy, sika talaga. Itangiwat mo. Awan preno na. Ngam, ni Mayang ti kalalaingan amarites. Kan managapal ito lugar tayo. Mahirap mamatay ang masamang damo, di ba? Ay, sika talaga. Isong agbyag pa'y dadya itinapaot ko naktumay. Nalasatan na ti ulcer na. Malasatan naman ang anti-diabetic na. Ay, saan kumamit din Nga. Awanan no isunti patay na. Maikawa na kiti kalugaran tayo.
Awanan ti mayang ang naglaing nga istorya iti biyag ti aking biyag. Anya laki iti. Naimbag ma, ta nakaruwar kagaya man mayang. Ha? Ay, wala na. Kasi namat, katsan kami unay ang nagbayag iti ospital. Nasaya at ano kasta, kat kumusta ka ngay nga rodan. Kat kasto ilata agpapapigsa akpay. Kat wan agpapigsa ka tapno makapantamat inton agpa-blessing da Anita iti luganda. Ha? Anita? Kan adaluganda? Asino nga Anita, nana? May salaang matiag nagan iti Anita dito yung lugar tayo. Nakagatang dagaminan iti luganda. Kat damag ko, apablisingan da kano iti kabiitan na panawan. Ay sigurado, ado ti watwat ijay. Aniya? Apay akasla saan ka amaragsakan iti impadamag ko kan ka. Ikwa? Nana, nakaap-apam ngamin ni Anita idikat. Kapo iti chismes, asaad apudpud no. Ni nana mo, gamno pa'y kasta. Agpaimbag ka taintay tumakipangan iti watwat no agpa-blessing da, mayang. Sigurado dayta, maamuan ni mayang nga danlugan da Anita. Umapal manen. Ay, wala. Amo matanda dyan. Nakusel ti apal na tawanan bay na babae. Kap-apa na ni Anita, idi pa'y ka. Iso asinugod ni Anita, ibalay na. Sana tinungpatong pa si ka. Saan matanag nakam? Aging gaita kat aramida na lata ti panagmarmarites na iti sana pudpud no. Awan na talaga ti bagbaliwan na dayjay. Into lang nanti kinamaritis na. Isun sakit di ti dagduma apa ka ospitalan na. Katwan, tagati saan na panpanangan. Uray mabisbisinan, basta dakachismis na, ayos lang. Imbis na mapanagluti ti kanina saan mat. Unan naman ti mapan makitis-chismis. Ay na, ugali na daytan sipod pay. Iton masabat mo, ibagam king kwa na, ti may papanitilugan da Anita. Takitaam no di ka mangirnad, no nya reaksyon na. Purita, pudno ka diti agwarwaras adamag nga dakanon ka barbaro alugan da Anita. Ha? Aywan mayang. Apay, itala am-amuam. Nagado ti mang ibagbagang am kasladyak gamin patyan. Isu asin naludsud ka manin Well, pudno, tinadamag mo mayang. At nakabarbaro a blue Hilux da Anita. Brand new ko naman. Anya? Kat, nangalaan da ngay nga tayo tinagbayad da itilugan da? Ha? Salutsudan pa no nangalaan da itinggatang da. Nakagkadlaw saan mo amaaklon ang nakagatang da itilugan da. Saan matakas ta, maring? Amok to ugali mayang. Hay apaw! Intulang mo na talaga day tangaramid mo. Ha? Pakabwisitam na dati karuba mapumintas ti biyagda, nyakan. Saan matakas ta, Purita? Anya lakit din aya. Awan mo tinasaw ka akasta. Orawan na sa ngam iso ti turong dagiti panagsaludsud mo. No pudno nga dalugan da, kan saludsudem pa, ino nangalaan da itinggatang da. Unay kan. Anya? Sika talaga dya tao, asa na maragsakan iti success ti karuba na. Hay, nako! Dita ka man langan! Apay ang kasto tila nga mayang. Ay, maulawak to nyo. Madia talaga tirikrik na. Kasla matalimuhon daw, kajakan mo. Nya. Itaidak man pa akas to. Ay, na yan aya. No mauspitalak pa ita. Amangan no iso ti ipatay kon. Ay, saan man nakas na tibagbaga mayang? Awanan at isismosa dito lugar tayo numatay kan. Anya? Kan may isa, saan mo nga ibagbaga na ita matay-matay? Tawan pa'y baboy mo. Pangalaak nga itipakan ko iti tao no bilang laang, salbag kamat. No adaman ti salbag si kaday tasan asyak. Mayat kamat manipod na karwar ka di ospital. Ngam ita, kasta ka man eh.
Nagmalingarod tiriknak, idinadamag ko ang nakagatang kanuda anita iti brand nyo ahilak sa luganda. Anya? Isulakit iti nagmadyan tiriknak lakay. Ay, unay kan bayang. Nailasat mo ti ulcer mo, kanti diabetic mo. Apay, itulok mo at ipakatayam kaday ta apal mo iti karubam, ha? Numadamag mo nga dasaksis ti karubam, rumbang laeng amaragsakan ka kuma. Sana kasta? Kasla ipatay mo pa ikit din tinaamuam nga dalugan dan. Anya lakit din. Bishi, nadamag ko nga da kano ni Mayang ijibalaydang agkakapso. Ha? Apay si kang aking karupa. Saan mo nga mo ti mapaspasamak kadakwada? Siga talaga. Sanak matakas ken kuan aban bantayam dagiti karubam. Hoy, namuwaklaan kinigurya no. Kasta ka di? Katapay ka nung agkakapson. Ay na, agkakapsot ka no. Ta saan na ma-acceptar ti success ni Anita. Ay, Anya? kituan. Idinamuan na nakagatang da Anita iti Blue Hilux. Kati sumutin ti nagrugyan, ti pa nagkapsot ti bagbagina. Ay, Diyos mio, marimar garapon. Ay, nailasat na ti panak hospital na, gapo iti diabetic and ulcer na. Ngam ti dakas nga apal ti patay na. Diyos ko, pakawanam. Pasyaren ta nga tayo balay da, tayo taasar eh. Ha? Ay, katwa na. Kano tama pan? Indon malam, pasyaren taman, tamangan numaudin nga aldaw na ita. Una yan ti dakas nga apal, iti kaaruba aya. Tamabalingayam nga iso ti ipatay. Uy nga ro, Beshi. Mailasat dagiti sakit. Ngam apal kid din ti ipatay. Anya lakit din ti kasta. Nay, da kayo matgahiyang purita. Bakla. Wen, da kami nga rod. Wan, da kami. Amangan nga numatay kan, kat saan da kapay anasarsarong karan. Si kakit di mo't. Pudno timbangan ni Bading. Amangan numaamuan min tulaangan anatay kan, kat saan da ka man laan sa sarungkaran. Isungay tatagang angas ka pa lang, isungay may kaming. Saan man akas tati ibagbaga ayo. Agbiagak pa itinapaot ko naktumot. Kasano ang may bagam ngagbiag ka pa itinapaot? Kat kaslait patay mo matisaksis ti karubam. Ha? Win nga rod mayang, api akasta ka. Idi na ospital ka, gapoy ti ulcer mo. Nailasat mo mat. May kadwa, na ospital ka manan, gapoy ti diabetic mo. Nailasat mo manan. Sa ita, ti apal mo lang, ti patay mo. Anya laki din. Ala, ipan mo nga rutan. Kaano ti mauding angis mo ayang? Anya? Imbis ang makipagragsak kay ti success ti pada matao. Saan man? Di mo maklo na puminpintasan ti biyagda. Kaya't mo ngamin ka numabalin. Si kalang ti bumaknang. Una yan mayang. Anya kaano ti mauding angis mo? Ipamaw. Apong bayan, ito'y kasasaom na kaya dua amulo nga bakla. Dang-dangga kaya kusina, nag-aalas na mo na kaya Ha? nagsakit ti pa nagsasauda. Ngam, pudno, mate. Nyangkal mo? Kaya, mate. No, apay ngamin aya, pagsakit ang tinakam mo, ti paligid ti daduma tao. Ay, Tapno amaw man niya, saan na nakababain, ti matay, gapo iti sakit. Ngam, ti nakababain, numatay ka, gapo iti apal, iti baligid, ti daduma tao. uncle. No, naamwa maging matang da Anita iti Hilux da. Di gawid mo kumama iti agtrabaho. Tapno oray motor, window bike, kit makagatang kamay, iti oray second hand Sana kastang agsaksakilat ng tinakab mo. Nga isopay kayo din ti pakahibladam. Nga isaw ti patay mo. Ay nakababay na itamayang. Ay, uncle. Ti baligay ti daduma tao. Kit iso kuma ti pagbalinam nga inspirasyon mo. Saan ka nga iso ti gapwanan ti papatay mo. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.
Anya laki din! Ay, unay kiti na ti banog ko nagmala man nagtrabaho. Makabanog mo titi agmalang magtugtugawan niya, pare. Nasakit iti likod, pare. Nasakit pa ito ulo ko naman. Kapapanunot Narigrig at ti trabaho tayo amang opisina ngam lagi ti construction worker. Tamabanog ti panunot. Ala, ang kakiti ag-time out din, pare. Nakapag time out kan? Itay-ipay Naglisto kan. Talaga makaawid ka na. Ada ngamin papanakpay, pare. Pare, makilugan ak malawin ka. Saan ka nagmotor itakat? Ay, katuwa na. Dahil talaga yan. O sige, inak time outan pare. Urahin na ka. Ne, pare. Apay ngay adito yung longkat din ang ipagnam na tulugan mo. Nakarong ngamin ti traffic iti National Highway, pare. Ada samsambutan. At dasamsamputam ko lang. Inak agpamasahe, pare. Nasakit ti bagbagi ka. Pagpamasahyang pare. Relax, pare. Ibagakking ka. Ano sa dino. Kinapod no na. Asidagta ni Jay. Pare, kasano ak nga rodo na makaawid. Ipakita king ka Jay may saan nalatak nga ispa. Kalpasan na. Itulot ka ni Jay Balayo. Ang magsubliak madlaya nga dagos. Dita ka ngagpampamasahe pare. Wen, pare. Nagmayat dita si ka. Makaparelax talaga. Kaslawan mo't customer na. Ay na. Ado dita unag, pare. Puro lalaki. Kaya't mo tagpamasahe, pare. Agpamasayak langan akin ni bakit ko. Libre pa'y pare. Maagasan na nga rod. Dahil tas nasakit asosop mo. Sa bagay, adu pa'y apa ng kumbinsikan parang pilit kan kuha na sakbay amasahin nak pare. Next time ton pare. Next time ton ngagpamasayak dita. Sikat yung makam mo, pare. Itulod ka pa yung nga rod. Iye palayo. Ayan na nga iti sweldom. Maluklukat ko pa'y lang dito rito. Itay-taya mo dito dakulap mo. Katapusan ita. Isungayan na ti sweldom. Saan kami pa nagsweldo? Medyo madili ka no ti sweldo mi ita. Madili? Anyamat tanday ta kumpanya? Apay awanan ti kwartam. Awanan. Idi pa'y na minsan nga imbagakan ka nga awanan ti bagas kan pagbayad iti kuryente. Bakit? Pag inanaanak man pa'y? Saan mo pa'y anay nayunan ti stress ko? Ne, apay kun am si kalaang ti mais stress aya? Ah. Ay, nakarkaro ti stress ko dito'y balay. Tugawak man pa'y. Kasano ngay nga raw dagiti babayadanan? Ay, nagsakit lagi din ay ti likod ko. Uray tayo ti ulok, nagsakit. Sungbatam ti saludsod ko. Saan mo nga iyaw awan? Bakit? Masahin lakman kindi. Tapno mabang ararak man biit. Masaduta! Sige, matan ani. No money, no honey! Karasan. Kapi abigbigat. Unay mo daytan. Wan pare, makaturo-turo ka nga ron. Hindi ka nakaturo giti rami. Gapu iti sakit ti sigat ko. Di nakmat kaya't ang masahin ni bakat ko. Money down pa'y ka no. Di naklatultuladan, pare. Nagmayat ti pan naturog ko si ka. Uray, kalbi-kalbitan nak ni bakit ka. Sana ka makariing. Nagmayat nga ron ti auram itang aldaw pare. Planchado pa'y deta polo ma. Sakti ng plansa, pare. Numayat ti mood mo, mayat-mayat dahil daw mo. Mabit man lang pare. Tanapay mga liti kapek. Kurang. Anay ko. Unay ta nagsakit mo tanto sigat kung tumakdurak pare. Umay ka ngamin agpamasahe, jay may saan nalatak nga ispa, pare. At the extra service da, jay. Sir Mario, na-transfer ko niya report ngayon paramid mo kanyak. I-check mo lang nga ni file mo. I-share mo man lang ni Jay share drive. Tani, nagsakit ti sikat ko ato bakdar. Ay, hala!
Agan ano ka, sir? Kumarkaro nga ron to'y sakit ti sigat ko. Ay, sayang. Awisin da ka pa'y kumaamapan agbarakal pa ti trabaho. Sana mabalin. Tatalaga na sakit ti sigat ko. Agpamasahe ka ngamin akin ni misis mo. Adda ka di dyan sweldo tayo. Time pa sir. Mabaling ka nga ag-withdraw yung ATM mo. Ayos no kasta. Mabalin na ko na masahin ni misis ko. Ha? Pera lang ang katapat? Ane, nawat mo ka di dyan misis ko kang kaitay? Nakapag-grocery ak pa'y kidin Nagpartakan. Agbunto-bunto ka kidin kat igam ko ti ATM. Bakit? Masahin na magngarudan Agluto ak pa'y. Asikaswak pa'y dagiti ubeng. Nagado ti aramidak. Unay mo daytan. At dalang arudan kang kadya sweldo. Di nakpagat amasahin mo't. Ay kat ingkag pamasahe ijeror Jak masango ko naktumat. Ha! Kinunam dayta Wan, manulaang mo ti bayadam? 300 mayatan. Mayat sa. Mayat. Ti mapani di heavenly tas ispa. Hello, pare. Ayan mo. Adak dito yung ispa, pare. Madamati. Anya ti madama? Oh my God, dito yan. Urayan ka, pare. Day, simgyab mo na nagpataray ti motor na ni Mario. Sa dino nga tati papanan na. Dinak mo tan impangag. Ayan na nga tadya agmasmasahe dito. Nagadumat asilid. Kasano nga tanga ispada ito? Nagmayatan dya angot na. Agat eucalyptus. Nagmayatan nga angotan. Kastigayam ti ispa ako nada. Good afternoon, sir. First time? Uwan, miss. Awagan naklatay ti Mayla. Aha. Ada jay gayem ko dito ikat. Uwan, sir. Naibaga na kanyak asabatan ka ditoy. Madaman, sir. Ha? Madamate. Umay ka, sir. Siyak ni mang masahikan ka. Amok sakit ay tasikat mo. Nagmayatay. Erko na talaga. Naglami, sir. Talaga amayat ditoy, sir. Anya ti kayat mo a service? Up-apros? Regular massage? Jay subli-subyanan dagiti customer mi nga extra service kasta ka di? Extra service. Ay, mayat na ita na numano na ita. Ada discount na nung pogi a customer. O sige, sir. Agidakan. Kasya kung di makamukan ka. O niya, pare. Mayat madlaeng. Uwan pare, nagmayat siga. Apa nga tagkalkalimduusan kamutin. Kat aircon mo ti panagkunak, pare. In-avail ko, di ko na ni Mayla. Ay, este, Mayla nga extra service, pare. Mayatan niya, pare. Mayat di extra service da. Naikat nga ro dadakos ti sakit ti bagbagi, pare. Awanin tiri-tiri-tuo kak dito sikat ko. Anya ti makunam. Mayat madlaeng nito, eh. Agkaramayat, pare. At dapat discount ko kung naman. Ne, kasano anaadan ka iti discount, pare? Pogiak ka nung amin, pare. Isumate ko na di Mayla. Ay, este, ni Mayla, pare. Mario, nagapwam. Of course. Ije balay da kumparek.
Apay akas ka na naman mantika. Ah, mantika yamot dayta. Baby oil. Kan sabali ti angot mo Sinurot ko lang mo di imbagam kanya kamapanak agpamasahe. Kat, apay akas la agkakapsot ka. Oo, agkapsuta kayamot. Kasla, nalobat ka mat, iti kasta unay. Oh, saan? Pimigsakto pa'y, oh. Kat, nasakit pa'y lang, ti bagbagam ang nasakit kan ka? Oh, awanan na. Naimbaga na dago siya. Extra service ko naman. Sir Mario, awanan tinasakitkan ka? Awanan na. Naglengmot na nagmasahe ni misis mo, sir. Huh? Amo na yamo tagmasahe day jay. Ay, kat asino nga rin ang masahe ngay kan ka? Ne, abay ko mga ibagakan ka. Kataplo mapanak mo ang pamasahe ijay, sir. Abay, kaya't mo ti extra service. Ha? Extra service? Anya dayta, Sir Mario? Secret, abay ko mga ibagakan ka ngay. Ah, sir, pirmaman nga rin dayto yan, tay submit kon. Ne, abay asyak tagpirma. Ni Sir mo nga Lloyd at agpirma dita. Absent ni Sir Lloyd. Oh, nagkita kami lang ije espa idigalman. Ita, absentan. Saan ka no makabangon? Isumatin text na ije HR. Naparigat samat ije extra service. Welcome back, sir. Ijay ka disigot asalet. Wana, ije extra service ticket ko. Of course. Nagsubli ti Pogi a customer ko. Ada ka ti discount ka. Basta Pogi, sir. Ada talaga ti discount na. Ala, oh my God! Hello, pare. Pare, sana kasimbrak itangal daw. Wan nga ron. Apay asan ka kano ang makabangon? Gapo ka di dayta iti extra service. Ay, uwan pare. Napakaruan kan samot, pare. Uwan na, kasta talaga pare. Saan mo unay ngamin? Naman ni misis ko, extra service nga naramidag kahit pare. Ay, pare! Ne. Apay nga ita, agnguraab ka matan, pare. Anya tinapasama kaya? Ituloy mo ti si istoryaham. Minalo-malo na pare. Nga uraya lasaan ang nakabang-bangon. Ah, anya? Sus, makapanervyos ka mat. Ayan mo ita pare. Dito is pa, pare. Madama. Ay sus, agawit kan pare. Ang mga numamuan mo ni misis mo. Kit nasakit ti mamalmalo pare. Naut-ut, nasakit pare. Anya? Asas, nakatakder ni Mrs. ko, Jerry daw, anak kabanigas. Dakas sana talaga. Namuanan samot na mapapanak iya espa. Ay, Mario! Anya dyan aramigan titan? Ah, Di ka pala umunag. Nakamunag lang ka mo titan. Hoy, Mario! Umunag ka na! Agarpisan! ayun kayam. Asus, mabasa akon. Makamuditan. Makamuditan. Numalmaluan nakbatayin kat lisyak ang nyakit eh. Mangan kan, inlasinan ka iti si Daam. Itaman ba nga idasaran nakitikanak? Bakit? Mangan kan, tamasahyan ka, intun madamdama. Ah, nay, espesyal ah. Wan, saan kan amapan agpamasahe ijerwar. Isupay abayadam. Idi pa'y kumaa. Aguray ka, ta ipapudot ko pa iti digo. Apaw! Thank you, Lord. Kasi kumamot ka na yun. Bakit?
O naklaki tinugong ungit ka itay nakabanligas kay Jerry daw. Apay ko mga gungotak, katawan mo't basol mo kanyak. Mala, mangan kan, Mario! Good morning, sir. Good morning. Ada ka din ni Sir Lloyd. Nasakit sapit ti pagpagina, sir. Napakaruan samit. Kaasimat. Ay, sir, nadamag mo ka din dyan ni Rita nga ispa dito lugar tayo? Ha? Ada ni Red da nga ispa. Wan, sir. Takas ano? At da ka naman offer da nga extra service ka lagi di customer da. Kat bawal ka siyay. Nirid da ka no idirabi kat natiliw dagi ti babae. Adagnagan iti mayla. May saka dagi ti natiliw. Iso ka ni ti busda. Anya? Natakamat mo ngamin kanyak di extra service, sir. Customer kamat ka di iti da nga ispa? Ha? Ay, saan? Malmalwan nagtupay ni misis ko. Anya lakit din. Pakpakawan, imapmapan dita extra service akakasta. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.